Maigsoon atong nadungog da sa atong ebanghelyo nga si Jesus ipangutana sa mga tao nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghuna-huna ba di kamo nga magsubo ang mga didapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Maigsoon, unsa may atong makuha nga pamalandong nining atong ebanghelyo karon? Tulo ka importanteng punto ug ako kining gisummarize sa tulo ka C, 3 C's. Unsa man kini? Una is condemnation. Unsang una? Condemnation. Diya sa atong ebanghelyo ilang gisaway ang mga tinun-an ni Jesus tungod kay wala man sila magpuasa. Maigsoon kini nagpakita lamang nga duna gayoy mga tawo nga kanunay nagbantay sa imong mga sipyat. Bisan unsa nimo kamaayo, aduna gayoy mga tawo nga permi makita diya kanimo mao ang mga sayop nga imong nabuhat. Dili sila makakita sa imong kaayo kaya ang ila permi makita mao ang sipyat nga imong nabuhat. Siguro aduna kamoy mga kaila sama niini nga mga tawo. Aduna moy kaila niining mga tawhana nga ang gibantayan ikaw ra gyud gibantayan nga masipyat ka. Maigsoon atong numduman kanunay that Jesus came into the world not to condemn the world but to save the world. Tana, mga igsuon, maghari ka nato ang kaayo, dili ang paghukom. Maghari ang pagtinabangay, dili ang pagdinautay. Ikaduha is celebration. Si Jesus mingon, naguna-una ba di kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban kanila, dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Mga igsoon, din higipasabot ni Jesus nga dili pa kinahanglan magpuasa ang iyang mga tinun-an kay anaa pa siya uban kanila. Apan moabot ang panahon nga magpuasa ra unya sila. There is no need to fast because Jesus is with them. Din higipakita ni Jesus nga ang iyang presensya nagdala og kasadya og kalipay. Jesus is the source of joy. The presence of Jesus brings joy to us. Si Jesus mao ang tinubdan sa atong kalipay. Sa gingon pa sa panultihon, joy is not the absence of suffering, but it is the presence of God. Mahigsuon, hinauton ta nga mahimo usab kita nga mga instrumento sa kalipay ngadto sa uban sama nga si Kristo, sama kang Kristo nga nagdala og kalipay sa uban. Apan subo pamalandungon tungod kay instead of giving joy, we give sorrow sa uban. Dili na kalipay ang atong nahatag kundili kagul-anan, kalisdanan, kasubo, kasakit og perwisyo. Maigsuon, ato kaha pangutan-on ang atong kaugalingon. Kalipay ba ang atong nahatag sa atong isig kaingon? Lingi ako no ng imong tapad. Pangutan ako no. Ingna igsuon, kalipay ba ang imong nahatag sa uban? Dili ba kaha kasub-anan ug dili na kalipay? Maigsuon, atong numduman kanunay, to live in happiness, always do something that will bring joy to others. Aron magmalipayon ka, buhata unsay makalipay sa uban. Nindot ang pahimangno ni Papa Francisco. Unsa may ang ingon? Life is good when you are happy, but much better when others are happy because of you. Ikatulo, mga igsoon, conversion. It means change of heart and mind or turning away from
sin. Sa atong pagbuhat sa pagpuasa, dili lang unta kini superficial o pakitang tao lamang, kundili buhaton nato kini sa kinasingkasing gayod aron atong makabot ang tinuuray nga kabag-uhan sa atong kinabuhi. Mga igsoon, the bottom line sa atong pagpuasa mao nga kita mausab. Dili lang unta physical change but internal change. Akong tapuson ang akong pagpaambit pinagi sa usa ka pag-ampo. Heavenly Father, help us focus on you during this Lenten season. May we stay aware of the joy you bring into our lives. Amen. Palihog manindog.